Gana sa banay, sayo kay ning mata. Karon naglungag na siya. Say naglungag. Ang init pag tubig. Swerte ko ani kahing tingkuyan kay pag di ko mo bangon og sayo, say mo bangon, say magluto, karon na kay bukal-bukal na yang init tubig. Pagkahuman yan na dayon takangan og kuan. Kanon, lungag siya. Kislan tanyag mayo ang bugas. Gamay ra day mong gilungag. Dahang bahaw. Man taklob ana. Kabing. Na ikaw pagdingabo diha. Ikaw lay pagdingabo diha. Katugon mo ba kay ko? Wa man ni nabalhin ang kape ay. Kalimtag balhin gilang. Nya ano? Aw. Gani. Laba kay sala sa ako. Yun sa nimo na sudlanan sa kape. Para ipakita, ipakita og yun sa nimo na tungod kay wala na kape ni pilit na sa kuan. Ibutangan og init tubig ang kuan karon na unsa na be? Nakita be? Oo. Tayo. Nakuan ang plastic. Nalanay. Gidaghan po dahil ni mo kape. Pura buyag, magkagtiyan labo eh. Ambala. Hello guys, swerte kami guys, kay among apo guys. Nag-ultrasound gahapon akong anak among apo. Duha ka buok kaluha. Tag-anan dyan sa apuhan nga. Di nga siya nga maglingkod lapad kayo tiyan. Siya kaluha gid niya, kaluha gid ay. Puros lalaki. Puros lalaki among apo. Nami kuan lalaki nga apo kuan na tulo na kabo kamong apo ani pohon kaluhaman lipay kay apuhan kay lalaki. Pares na yang apo babayg lalaki na. Manay bana. Maghikay. Ya sayaw-sayawan ta. Ato bang diri pod. Ba. Ay kay ka lingkod lang. Kada maligo magpakaon ako sa baboy ani. Pagkaman ligo. Na. Yay kayo ko.